adlaw diya kaninyo maigsoon aniya kami magapadayon sa ato ang programa The Good News TV Quiz Ministry. Kauban nato maigsoon ang ato ang pipila ka pastors aniya karon, si Pastor Dionisio Taok, si Pastor Alex Kimson, and Pastor Higim Sanguan. Dalaygo ng Dios maigsoon na kami magapadayon kita sa ato ang episode 8 na ginauluhan kini sa tuwang pagtuon intak na may tungod na si Pablo ang bantugan na magtutukod sa grasya. Ato kining tagano pagtagad maigsoon na kining usa ka topic na karon sa panahon sa grasya nakita nato na si Pablo lang gayud ang mao ang gipiyalan ni pastor. So usa pa atong makita nato kini kalambigit usab na unsa kining klase na gitukod ni Pedro o kining gitukod panahon sa grasya nga mao si Pablo. So, Pastor Alex, ato kining kiming hapon alang sa tanan, mo ni atong ikawalo nga pagpadayon sa pagtuon sa balaang kasulatan. May tungod sa pagka magtutukod ni Apostol Pablo. Maayong hapon, Pastor Junel, Pastor Sim Sanguan, Pastor Dionisio Taok. Uban kanato ning kahaponon nga diin importante kayo ang paghisgot o paghatag dugang kasayuran may tungod sa pagtukod sumala sa balaang kasulatan ug imong makita nga dunay duha ka magtutukod. Magtutukod nga iya saging harian ug magtutukod diha sa grasya. Sa laktod nga pagkasulti ang balaang kasulatan nagapahayag sa matag usa kanato nga dunay duha ka magtutukod. Og nining panahon sa grasya, aduna lamay atong gilang nga usa ka magtutukod, mao si Apostol Pablo. So nining kahaponon atong basahon sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 10 kinsay nakaabli. Sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako. Maingon sa usa ka batid nga magtutukod, ako mao ang nagpahimutang sa patukuranan ug ang laing tawo mao ang magatukod ibabaw niini. Apan magbantay hinon ang matag usa kun unsaon niya sa pagtukod ibabaw niini. Salamat kayo sa pagbasa sa balaang kasulatan, Pastor Sim. Nga nagahisgot diha nga sumala sa grasya sa Dios. Gikahatag kaniya ngadto ni Apostol Pablo ingon nga usa ka batid nga magtutukod. So imong makita nga diri sa balaang kasulatan dunay duha ka patukuranan. Sa gingharian sa 12 ka mga apostolis dunay usa ka magtutukod. Sa grasya aduna poy usa ka magtutukod. Sa 12 ka apostolis ang magtutukod didto walay lain kundi si Hesukristo. Nga siya mo'y nagtukod, ang iyang giingnan mao si Pedro. Pastor Dionisio Taok sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Og sultihan ko ikaw na ikaw mao si Pedro o sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia o ang mga gahom sa kamatayon dili kayo makabuntog kaniya. Okay. Klaro kayo nga dunay usa ka magtutukod nga gisgutan dinha og ang mga tukod mao si Jesus Christ. Og ayang pagatukuron mo ang iglesia. Og kini nga iglesia mao ang iglesia sa Dios kapag atukuron. Sado pa nagpaila kini nga dunay magtutukod panahon sa 12 ka mga apostoles. So, diri sa grasya, nagahisgot nga aduna usab gihapoy magtutukod. Pero ang magtutukod diri mao si Apostol Pablo. Kay di ay si Apostol Pablo ginahin sa Dios nga maoy gisaligan nga maoy magtutukod diri ilalom sa grasya. Kay sumala niya sa bersikulo 10 unang Korinto, sumala sa grasya sa Dios nga gihatag kaniya ingon sa usa ka batid nga magtutukod. Og ang iyang gibutang nga patukuranan
walay lain kundili si Jesus Christ. Kung imong lantawon din sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako, maingon nga usa ka batid nga magtutukod, ako mao ang nagpahamutang sa patukuranan. So dunay foundation. Ug ang laing tao maong magatukod ibabaw niini. Apan magbantay hinuon ang matag usa kun unsaon niya sa pagtukod ibabaw niini. Okay, Pastor Sim, palikog basa sa versikulo 11 sa unang Korinto kapitulo 3. Kay wala na laing patukuranan nga ikapahimutang pa ni bisan kinsa gawas sa gipahimutang na nga mao si Kristo. O klaro kayo, Pastor Jonel, Pastor Taok, nga ang gipahamutang sa Dios nga mo'y pagpahayag sa Dios ngadto kang Pablo mao si Jesus Christ. Nga mo'y himuon nga patukuranan. Ug ang mensahe nini ingon nga si Kristo ang patukuranan gibase didto sa mensahe ni Apostol Pablo. Unsa man day mensahe ni Apostol Pablo sumala ni maong patukuranan nga iyang gitukod. Ang iyang mensahe diha sa grasya ingon nga master builder. Walay lain. Kung dili si Jesus Christ, si Jesus Christ mao ang lukat sa atong mga sala. Dili to ilahang Pedro. Kay kato nga mensahe didto ni Pedro, ila to. Wala tay labot. Kay ang 12 ka apostoles, dili mao ang gitahasan karon. Mao bitaw nang walay bautismos tubig karon, kay kining gospel ni Pablo gibase sa grasya ni Kristo pinaagi sa kamatayon didto ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Di ba, Pastor Jonel? Muna ang grasya. Muna ang grasya. So, walay laing mensahe nga gitugutan karon nga mo'y imensahe kundili ang mensahe sa grasya. Muna yun din sa Episodos 8. Palihog, pagbasa. Kay tungod sa grasya, kamo nga luwas, pinagis pagtuo, o Oh. kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Hatag sa Dios. Kung imong lantawon, ang Galacia 1:15, kay sa taguangkan pa lang siya sa iyang inahan, gitawag na siya sa grasya. Sa ato pa, ang mensahe sa gingharian o mensahe Mga 12. nilang Apostol Pedro, dili mao ang mensahe para karon. Wala gyud sila ga-mention sa kamatayon ni Kristo, Pastor. Ang ilang lang mensahe. Wala. Wala. Adunay mensahe nila na tuo sila sumala sa buhat 2 nga si Jesus Christ namatay dito sa Kalbaryo. Nga ang Hesus ilang gilansang mao ang Ginoong Kristo. Pero tama na diha. Og sa sunod nga bersikulo sa buhat 2 ngadto sa 37, 38, ang mga Hudiyo nasakitan nga mo dito ang Kristo Na ilang unya sa unsang pagi nga sila mapasaylo. Motong mingon si Pedro, pag hinorsol ka mo o magpabautismo ka mo sa ngalan ni Jesus. Nganong sa ngalan man ni Jesus? Kay si Jesus Christ ang ilang napasadan. Nakasala sila ni Jesus Christ. Pero nining panahon sa grasya, ang kaluwasan karon gibase sa usa ka magtutukod nga mao si Apostol Pablo. Sa ato pa, walay kaluwasan ni bisan kinsa nga mogawas sa usa ka magtutukod nga mensahe. Kay batod pa niya sa kapitulo 3 bersikulo 10 sa unang Korinto, ang grasya sa Dios gihatag ngadto kaniya. Ingon nga batid nga magtutukod. Silang Pedro dili man master builder. Mateo, Marcos, Lucas, Juan, dili sila master nga magtutukod. Si Apostol Pablo lamang ang giila sa Dios nga batid nga magtutukod ug ang iyang gipahamutang sa patukuranan
mao si Jesus Christ. Sa to pa, gawas ni Jesus Christ sa iyang kamatayon dito ibabaw sa cross, wala na'y kaluwasan ni bisan kinsa. Ang matag usa kanato, kinahanglan makasabot o magatugkad sa insakto nga klase nga pagtulunan. Kay sumala sa Galacia 1:15 nga ang grasya sa Dios nagtawag kaniya bisan sa taguangkan pa siya sa iyang inahan. Versikulo 15. Pastor Jose Palihog. Apan sa diha nga ang nagahin kanako sa diha pa ako sa tiyan sa akong inahan, ug nagtawag kanako pinagi sa iyang grasya. Nahimuot sa pagpadayag sa iyang anak nganhi kanako, aron kini akong igawali ngadto sa mga hentil. Ako wala makigsabot-sabot kang bisan kinsang mga tawo. So sa ato pa, ang mensahe ni Apostol Pablo, klaro kayo, nga gitawag siya pinaagi grasya. Mo bitaw ning atong kaluwasan hatag grasya. Ngano man? Grasya. Kay dili kita maluwas pinaagi sa atong pagbuhat og maayo. Ngano man? Bisan unsa no to pagbuhat og maayo, makasasala gihapon ang matag usa kanato. Galacia 2:16, walay pagamatarungon pinaagi sa pagbuhat sa pagbantay sa kasuguan. Sa ato pa, bisag unsa ni buhat og maayo, atubangan sa Dios dili kita mga maayo. So mo ni sa diha nga si Jesus Christ gilansang dito ibabaw sa Kalbaryo. Gilubong siya, gibanhaw siya tungod og alang sa atong mga kasalanan. Didto gibase ang kapasayloan ang sa matag usa kanato. Ngano man? Sanglit ang Dios mo lamang ang bugtong Dios sa nasod sa Israel. Matod pa sa Roma 9, versikulo 3 ngadto sa 4, nga ang Dios ilaha sa Israel. Ang Dios, ang pagsimba nila ngadto sa Dios ilaha ra. Pagkahinatag sa kasuguan ilaha, wala tay labot. Mo ning giingon gyud sa Episo kapitulo 2, versikulo 11 ngadto sa 12, nga wala gitay Dios. Wala gitay paglaom. Bisan unsa no tong sangpit og Dios, wala gitay Dios. Pastor Dionisio Taok nana palihog basa. Versikulo 11. Busa hinumdumin ninyo nga niatong panahon ng among mga hintil sa lawan. Nga gipanganlang nga mga walay circumcision. Niato mga nanagtawag sa ilang kaugalingon nga may circumcision sa unod. Pinaagi sa mga kamot. 12. Hinumdumin ninyo nga niatong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katilingban sa Israel. Og mga dumuluong sa mga pakigsaad tungod sa saad sa Dios. Og dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman o usab mga walay Dios. Walay Dios? Kano sa man ta nakabaton og Dios? Sa unsa paagi nga nakaangkon ta og Dios? Pinaagi ra gihapon, gibase gihapon sa kamatayon ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo. Pero asa man niya gipahibalo? Gipahibalo niya ngadto ni Pablo. Dili dito ni Pedro. Dili dito ni Marcos, Lucas, Juan. Kung dili gipahibalo sa Dios ngadto ni Pablo, gihatag sa Dios ang grasya ni ngadto ni Pablo o gisaligan siya nga usa ka magtutukod sa grasya karon. Ug mo ni mensahe sa kaluwasan nga ang kaluwasan di ay ihatag sa Dios ngadtong mutuo mudawat kang Kristo nga atong man luluwas. So ang mga hintil sa lawas, matod pa si Episo 2:11 ngadto sa 12 nga walay Dios, makabaton og Dios sa diha nga mudawat siya ni Jesus Christ nga iyang man luluwas. Mo nang Roma 19 nag-ingon siya. Nga unsa? Kung isugid nimo sa imong baba nga si Jesus mao ang Ginoo. Og magatuo ka sulod sa imong kasing-kasing
nga sige banaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. So sa ato pa gikan sa pagkawalay Dios, pero kung mutuo ka sa master builder nga mo si Pablo, ayaw mong tuo ato ni Pedro, Marcos, Lucas 1 kay dili to ato Kung mutuo ka ni Pablo, mao to'y paagi nga matag usa ka tawo na matag usa nato makabaton og kaluwasan nga walay bayad. Mo nangingon sa episode 8. Kay tungod sa grasya kamo Luwas. nangaluwas pinaagi sa Pagtuo. pagtuo. Human na wala? Man Human na. Nangaluwas. Human na. Sa diha po rin mutuo ka, ang Espiritu sa Dios ihatag diha nimo, mupuyo siya nimo. Mo ni nagpasabot nga midawat ka, luwas jud ka. Duha ba kaluwasan? Dili. Roma 8:9. Pastor Rizem, pala yung pagbasa. Apan kamo wala diha sa unod, Oh, kinunuha na kamo sa Espiritu kung tinuod man nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo, oh. ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Oh, klaro kayo. Ang Espiritu sa Dios magapuyo diha sa sulod ninyo. Kung tinuod man nga ang Espiritu ni Kristo naa sa sulod ninyo. Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iyan ni Kristo. Nga naman, nga daghan man laging mga tao imong masugatan, pagutan o nimong luwas, dili, mingon magdili. Nga, Kristohanon man ka. Wala na kasabot, Pastor. Ha? Wala na kasabot. Wala kasabot o wala po badawat. Wala dawat. Kay mato pa diya, kung ana kaninyo ang Espiritu ni Kristo, iya mo ni Kristo. Pero kung wala ang Espiritu ni Kristo, dili mo iya ni Kristo. Nagpasabot, nga kung inyong gidawat, si Jesus Christ sa imong kinabuhi, usa ka na ka magtuto, usa ka na ka Kristohanon. Kinsa ang Kristohanon? Ang mudawat sa grasya sa Dios nga walay bayad. Klaro kayo nga ang kaluwasan sa Dios gihatag niya walay bayad. Kay bato pa sa Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan Di pa dayag. sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayan. Nganong daghan mga tao mayong dili luwas? Kay wala dahil na sila modawat sa grasya sa Dios nga gihatag ngadto kang apostol Pablo ingon nga batid nga magtutukod. Okay. Oo. So nagpasabot nga mogawas ka sa pagtulunan ni Pablo wala kay kaluwasan. Nga naman kay ang grasya sa Dios gihatag ni Pablo ingon nga batid nga magtutukod. So klaro kayo nga ang grasya 1:7 kung dunay magwali so kuhi sa iyang iwali ipatunglo siya. Malihaw pa kuno pagbasa sa Galacia 1:7. Dili nga adunay laing maayong balita, kun dili nga adunay man na nagpagubot kaninyo ug buot magatui sa maayong balita matungod kang Kristo. Oh, Apan bisan pa kun kami o sa ba manununda ikan sa langit, oh. magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa amon ang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Oh. 9. Sumala sa amon ang gikaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon. Oh. Nga kung adunay magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, Oh. ipatunglo siya. Unsay gingon sa master builder? Kung dunay magwali, so kuhi sa giwali sa master builder, unsa man? Ipatunglo. Sa ato pa, ang gospel ni Pedro walay labot karon. Pagtadaghan ng mga tao nagsalig sa gospel ni Pedro, wa may labot si Pedro gud karon. Gikinanglan mga igsoon nga sabto nato ang maayong balita sa grasya, nga ang maayong balita sa grasya gihatag lamang ngadto kang apostol Pablo. Di ba, Pastor Junel? Tama, Pastor. Oh. So, mga kaigsunan ko ning kagabion, kung doon na ka may kalibog, please comments. Kay atong tubagon, pinagi sa atong pagtubag diya sa atong pagsaysay sa may balita sa grasya. Pastor Junel. Okay, so daghan salamat mga kaigsunan sa iyong pagpabilin sa pagpaminaw ning ato ang episode 8 sa may tungod sa si Pablo, pastor, ang bantugan gayud na magtutok sa grasya. Siya lang. Wala na ilain mga igsoon. Ug kamo wala kinahanglan paghataw pagtagad ni pagtulunan. Pwede kamo na doon na may kalibog. Pwede kamo mo comment down below, mangutana aron usab kami maka-follow up kami og tubag diha kaninyo mahitungod dinhi nga ato ang pagtulunan karon.
So klarong-klaro nakita nato that only Apostle Paul ang ato ang apostle karon na bantugan na magtutukod sa grasya. Ug wala kamo nakasayod ug kamo nakasunod lamang diha sa pagtulon-an ni Pedro, pastor, nakita gyud nato na wala gyud ay kaluwasan. Wala gyud ay. So mura kini mga igsoon, daghang salamat sa iyong pagpaminaw ngayong adlaw kaninyong tanan. Okay. Daghang kay salamat mga igsoon.